Mayong adlaw ug ang Ginoo manalangin sa matag usa nga makab-ot na usab nining pagsibya, pagwali sa pulong sa Ginoo sa atong pagpadayon sa paghatod kaninyo ubos sa pamunuan sa Dumaguete Christian Church. Salamat sa kaigsuunan nga siugda niining maong mga buluhaton ni Bokso Felix, Bokso Thomas, mga ansyano, mga diakonos, mga nagpaluyo sa kalihukan sa DCC, ang tanang dungog ug himaya atong ihatag sa Ginoo. Ang akong hisgutan niining kabuntagon karon mao ang duha ka pagbasa. Una diha sa 1 Corinto, Kapitulo 15, versikulo 1 abot sa 4, ug ang ikaduha nga pagbasa, 1 Timoteo, Kapitulo 1, 12 abot sa 17. Ang atong paghahisgutan karon mao ang mahitungod sa kaluwasan, ang kausaban, ug ang testimonyo. Unahon nato pagbasa ang 1 Corinto 15, 1 abot sa 4. Mga igsuon, painumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini o gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo, kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Atong basahon usab ang unang sulat ni Pablo ngadto ni Timoteo, Kapitulo 1, 12 abot sa 17. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanatog kusog alang sa atong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya. Kaniadto ako siyang gipasipad-an, gilutos o gibugal-bugalan apan ang Dios naluoy kanako kay dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. O gibubo sa atong Ginoo ang iyang naghingaping grasya ngani kanako ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma diha kang Kristo Jesus. Tinuod angay dawaton ug tuhuan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala ug ako ang labing dautan kanila. Apan gikaluy-an ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala. Ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga motuo niya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita ang bugtong Dios, kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magaampo kita. Salamat Ginoo nga ang imong pulong igawali, ikatudlo na usab. Ug salamat Ginoo nga ang imong pulong sa matag adlaw nagalibot sa tibuok kalibutan aron ang mga katawhan makadungog niini, makapaminaw niini. Walay undang Ginoo ang imong pagwali sa imong pulong diha sa kabuhatan, diha sa kinabuhi sa mga katawhan ug ilabi na gyud diha sa imong pulong nga matuod
ug buhi gayud. Ginoo, sa among paghisgot sa kaluwasan, bisan kaluwasan ni Apostol Pablo, ug sa kausaban sa iyang kinabuhi, ug ang testimonyo, ang pagpaambit niya sa maong kaluwasan ngadto sa uban, hinaot mausab kini ang mahitabo sa matag kinabuhi sa imong mga katawhan, ug sa tanan nga makadungog sa pagwali sa imong pulong sa tibuok kalibutan, nga sila makaila kanimo, Ginoong Hesus, nga personal nga Dios ug manluluwas. Ug ag imo lamang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw, kung tuhuan sa kinasingkasing, maoy makahatod sa kinabuhing dayon sa matag magtutuo. Sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Amen. Usa sa mga labing gigamit sa Ginoo sa iyang buluhaton mao si Apostol Pablo. Nasayod kita nga sa wala pa makabig si Apostol Pablo, usa siya ka tiglutos sa mga magtutuo. Usa siya ka Pariseo, nahigugma siya pag-ayo sa iyahang pundok, sa iyang reliyon, o gidapigan kini niya pag-ayo, aron nga bisan kinsa nga magasupak niini, iyahang pagadagmalan, iyahang taralon, ug ipabilanggo. Ug ato makitaan nga sa iyang ngalan usab nga Saulo, diha siya sa pagpatay kang Esteban, sa dihang gipusdakan og bato sa Esteban sa daghang mga nagpatay kaniya. Ug tuod man ang plano sa Dios sa kinabuhi ni Saulo, mailahan usab nga si Pablo, ang apostol sa mga Hintil, karon matuman og nahitabo gayod sa iyang kinabuhi. Ug hinaot nga ang atong madunggan karon sa pulong sa Dios, mao'y muhatag usab nato ug samang pagtuo, samang pagsalig ug pagduol sa buhi nga Dios, nga maula may gamhanan, maula may makahatag ug matuod nga kaluwasan diha sa personal nga relasyon diha kaniya. Ang 1 Korinto 15 nga mao'y atong giuna pagbasa, mao'y usa sa mga sulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuonan sa Korinto, sakop sa nasod sa Gresya, usa sa mga uluhang syudad. Ug atong makitaan nga ang kapitulo 15 sa 1 Korinto mao ang labing taas, duna kini 58 ka bersikulo, mao'y labing taas nga pagsaysay sa gihimo ni Ginoong Hesus sa pagluwas kanato, ang iyahang ang sentro sa maayong balita, ang iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw, sumala sa kasulatan, ug usab niini makitaan ang umaabot nga pagkabanhaw sa mga nangamatay na diha kang Kristo, mga magtutuo niya, ug sa usa kadakong panghitabo, ilabi na sa atong pag-abot unya sa ulahi nga kabahinan. Ang bersikulo 51 abot sa 53 nga mao ang pagbayaw, ang pagsakgaw nga dunay usa ka henerasyon nga maabtan sa Dios nga buhi, ug mao kunay atong pag-ampo nga may apil kita ni ana nga maabtan sa Dios nga buhi sa iyahang pagsakgaw, pagbayaw, pagkuha sa iyahang pangasaunon ang matuod nga mga magtutuo dito sa kahanginan, dito sa kapanganuran. Busa hatagig dakong pagtagad sa imong kaugalingon nga pagtuon ug pagbasa ang tibuok kapitulo 15, ang 58 ka bersikulo, hatagig dakong pagpamalandong ug makit-an nimo unsa ang manindot, unsa ang maayong plano sa Dios sa imong kinabuhi kung ikaw matuod nga magtutuo kang Kristo, unsa ang nagpaabot kanimo, unsa ang imong kinabuhing dayon, unsa ang imong kadaugan diha kang Kristo. Mingon si Apostol Pablo sa unang 4 ka bersikulo, mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo. Gidawat ninyo kini ug gibarugan ninyo ang inyong pagtuo. Ug mao kini ang atong gipadayon pagwali, mao kini ang atong gipadayon pagsangyaw, ang maayong balita ug mosentro kini sa gihimo ni Ginoong Hesus
dito sa krus sa Kalbaryo sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw. Mao kini ang maayong balita, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa maayong balita kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Mga igsoon, niya undangi pagwali ang maayong balita. Ayaw undangi pagtuon ang pulong sa Dios. Bisan daghang mga pagsulay, daghang mga babag sa atong kumon nga kaaway, hatagig dakong pagtagad tungod kay walay laing mensahe nga makaluwas. Walay maayong balita nga mulabaw pa sa gihimo ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Ug mao kini ang maayong balita nga gisangyaw usab ni Apostol Pablo sa mga katawhan sa Dios. Si Apostol Pablo dili muminos nakasulat og 13 ka libro sa tibuok bag-ong kasabutan. Sugod sa Roma abot sa Filemon, siya ang gigamit sa Dios nga daghang nasulat nga kabahin sa pulong sa Dios. Ug ang sentro sa iyahang mga pagsulat naagyud mo sentro sa krus ni Kristo, ang pagwali sa krus. Ang pagwali sa kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw ni Ginoong Hesus. Mao nga miingon siya, kinahanglan dili taphaw ang atong pagtuo, kinahanglan hugot gayud, kinahanglan lalum gayud ang atong pagtuo. Mao kini atong barugan, mao kini ang maayong balita nga nakahatag og kaluwasan ni Apostol Pablo ug hinaot kanatong tanan hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Nga tanan nga makadungog sa iyang pulong, muila gayud ug mutuo sa kinasingkasing ni Ginoong Hesus, nga mao lamang ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makasulod ngadto sa gingharian sa Dios, ngadto sa Amahan, kundili pinaagi ni Ginoong Hesus. Mao nga siya lamang ang namatay, gilubong ug nabanhaw aron pagtubos sa akong kasalanan, sa kasalanan ni Apostol Pablo, ug sa kasalanan nimo, ug sa tibuok kalibutan. Mao nga paborito kaayo nimo nga memoryahon ang Juan 3:16, kay gigugma gyud sa Dios ang kalibutan. Nga sa samang paagi gipadala niya iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuog musalig kaniya dili malaglag, kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ug mao nga mipadayon si Apostol Pablo, versikulo 3 ug 4, ug mao kini ang kasing-kasing sa ebanghelyo. Mao kini ang sentro sa ebanghelyo. Mao kini ang sentro sa maayong balita. Nga maoy gihatag sa Dios kanato, nga maoy angay tuhuan ug saligan hangtod sa pagsakgaw, pagbalik ug pagkuha sa Ginoo sa matag usa kanato diha sa kapanganuran. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa naisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw, sumala sa naisulat sa kasulatan. Si Apostol Pablo, ang Biblia niya kaniadto 2000 ka tuig milabay na ang pagsulat na ining bag-ong kasabutan. Ang balasahon, ang ilang gitun-an, mao ang daang kasabutan. Ug bisan sa matag libro sa tibuok, daang kasabutan, ang sentro gayod nga giisgutan mao ang Mesiyas. Mao ang pinili sa Dios nga mao si Ginoong Hesus. Siya lamang ang gitumbok, siya lamang ang nakatuman, siya ang gihulagway sa mga halad sa daang kasabutan. Siya ang nating karnero sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Siya ang gihisgutan sa mga propeta. Propeta Isaias, Propeta Jeremias, sa mga salmo ni Haring David, sa mga pagtulunan sa kasaysayan sa nasod sa Israel, sugod sa pagtawag ni Abraham. Walay laing gitanaw, walay laing gisaad. Mao ang nating karnero sa Dios. Ug bisan gani sa pagkapukan ni Adan ug ni Eva sa tanaman sa Eden, diha na ang unang saad sa Mesiyas. Nga dunay mutunob unya sa ulo sa bitin, nga dunay mudugmok, dunay mubuntog sa puwersa sa kangitngit. Ug mao kana
si Ginoong Hesus ug mao kana ang makit-an ug natuman sa iyahang kamatayon. Ug mao kini ang kaluwasan nga miabot ni Apostol Pablo sa iyang pagkakabig diha sa Buhat kapitulo 9 sa dalan sa Damasco. Di nang iyang tuyo mao ang paglutos, pagdakop, pagbilanggo sa mga sumusunod sa dalan. Ang mga magtutuo kaniadto gitawag nga mga sumusunod sa dalan. Tungod kay nagsunod man sila sa katudluan ni Ginoong Hesus nga miingon sa Juan 14 bersikulo 6 nga siya mao ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kundili pinaagi kang Kristo Hesus. Mao nga ang iyahang kaluwasan diha sa dalan sa Damasco ug dugang pagpakita og mga kamatuoran gikan sa Dios kaniya, gikan sa mga unang magtutuo usab, ang mga ubang mga apostoles o mga tinun-an sa Dios. Mausay gigamit sa Ginoo nga matuto kaniya. Mao'y mutudlo kaniya. Ug sa iyahang mga pag-inusara sa iyang pagpamalandong, bisan ang daghan nga gipakita sa Dios kaniya diha sa Arabia, diha sa iyahang pag-inusara, sulod dili mo minus 14 katuig sa gitun-an niya pag-ayo ang gihimo sa Dios, ang grasya sa Dios nga nag-una sa iyang kinabuhi hangtod pa sa atong panahon karon. Mao kana ang kaluwasan ni Apostol Pablo. Ug dili laman ang kaluwasan nga gihatod kaniya tungod kay mituo man siya sa kinasingkasing nga si Ginoong Hesus namatay, gilubong, nabanhaw aron pagtubos kaniya nga mao'y iyahang sulti dinhi sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 3 ug 4. Mausab ang mihatod kaniya o kausaban. Ang kausaban sa iyang kinabuhi nga gisan sa pagka maglulutos, siya nausab ang nakasulay sa mga paglutos, siya nausab ang nakasulay sa mga pagdagman, ug siya nausab ang gikasilagan ilabi na sa mga Hudeo ug sa mga dili magtutuo. Ug karon atong makit-an ang kaniadto nagpasipala sa mga magtutuo ni Ginoong Hesus. Nakasulay na pud siya sa iyang gihimo sa mga tinun-an ug sa mga magtutuo. Ug salamat nga human sa iyang kaluwasan, human sa kausaban sa iyang kinabuhi, karon mihatag siya sa iyang testimonyo. Ug mao kini ang atong paduyunon sa pagbasa ug paghatag ug pagtagad ang testimonyo ni Apostol Pablo. Kung tinuod kang luwas diha sa imong nahimutangan, naa kagyoy testimonyo, naa kagyoy espirituhanon nga pagpakatawo, naa kagyoy gitawag sa English og spiritual birthday. Ang imong pagpakatawo pag-usab diha sa espirituhanong panimalay sa Dios. Ug mao kana ang imong testimonyo, mao kana ang imong kasaysayan sa imong kinabuhi. Unsa ka sa wala pa si Kristo sa imong kinabuhi? Unsa ka sa dihang gituhuan o gidawat nimo si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi? Ug unsa ka sa dihang linuwas ka na sa Dios? Ug mao kini ang gisaysay ni Apostol Pablo sa atong pagpadayon sa iyang gisulti sa 1 Timoteo kapitulo 1, 12, abot sa 17. Ug hinaot ikaw ug ako, dunay testimonyo nga ingon ini. Tungod kay mao kini gikinahanglan sa mga katawhan sa atong palibot. Hinaot makita nila ang gahom sa Dios sa kausaban nga miabot sa imong kinabuhi. Ang imong kaluwasan diha sa gihimo ni Ginoong Hesus, ang imong kausaban tungod sa gihimo ni Ginoong Hesus ug ang imong testimonyo. Ug atong lantawon ang mga pagsimba, pagdaig, pagpasalamat ug ang testimonyo ni Apostol Pablo sa kaluoy, sa grasya ug kamaayo sa Dios sa iyang kinabuhi. Ningon siya sa iyang unang sulat ni Timoteo, kapitulo 1.
Versikulo 12. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Salamat sa kusog nga gihatag sa Dios kaniya. Luyo sa daghang mga pagdagmal ug pagsulay, walay laing magtutuo, walay laing misyonero, walay laing apostol nga nakabiyahe sama sa gihimo ni Apostol Pablo. Dili laman sa tunga-tungang silangan, miabot siya sa Europa. Miabot siya sa labing tumoy sa gingharian sa Roma ni anang kapanahunan. Miabot siya sa mga nasod nga gitawag karon og Turkey, gitawag og Macedonia, Spain, Rome, daghang mga kanasuran nga iyang gibisita, Greece, ug uban pa. Ug wala siya laing gipasalamatan kundili si Kristo Jesus ang iya nakaron nga Ginoo. Wala na siya naulipon sa iyahang pagkapariseo, sa iyang reliyon o pundo, kundili ang giilan niya nga agalon o Ginoo, mauna si Kristo Jesus, ang Mesiyas nga nagluwas kaniya, nga mao'y naghatag kaniya kusog alang sa iyang buluhaton. Hinaot mga igsuon, dili nato undangan pagpasalamat ang Ginoo sa kusog nga iyang gihatag kanato sa buluhaton, nga hangtod karon duna kitay kusog, duna kitay kalig-on, pagpadayon sa atong mga buluhaton alang sa Ginoo. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos o gitudlo aron mag-alagad kaniya o pagkamaayo sa grasya sa Dios. Wala imposible sa Ginoo. Bisan kinsa ikaw, kung imong itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, mahimo kaniya nga sulugoon, mahimo kaniya nga alagad, ug mahimo kaniya nga magamit alang sa pagpalambo sa iyang gingharian. Mao kanay ang gihimo sa mga katawhan, sukad pa sa mga katawhan sa daang kasabutan. Makita nato ang mga kinabuhi ni Noe, ang kinabuhi ni Moises, ang kinabuhi ni Samuel, ang kinabuhi ni David, ang mga patriarka, ang mga katawhan sa nasod sa Israel. Sukad pa ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, ug sa ilang mga kaliwatan. Kaniadto ako siyang gipasipad-an, gilutos o gibugal-bugalan apan ang Dios naluoy kanako kay dili pa man ako magtutuo. Pagkadako sa grasya ug kaluoy sa Dios. Human maangko niya ang kaluwasan, gihinumduman ni Apostol Pablo nga bisan sa iyang pagkareliyoso, iyang nakit-an dinhi nga gibugal-bugalan dai niya ang Dios. Gilutos niya ang mga katawhan sa Dios. Ug sa matag sumusunod sa Dios nga iyahang pasakitan, iyahang bugal-bugalan, iyahang taralon sa bilangguan, samara nga ang gihimuan niya ni ana mao si Kristo. Mao nga diha sa dalan sa Damasco, gitagbo siya sa kahayag, nga hayag pa kaysa adlaw sa udtong tutok, miingon ang tingog ni Ginoong Hesus diha sa dalan sa Damasco, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo ako? Ug si Saulo, miingon siya, mauusab kini ang ngalan ni Pablo kaniadto, nga iyang gigamit sa iyahang pagka Hudeo, Saulo, miingon siya, kinsa ka man, Ginoo? Ug mipaila si Ginoong Hesus, ako si Hesus nga imong gilutos. Mubati ang Dios sa giagian sa iyang mga katawhan. Gisakitan ang Dios kung ang iyang mga katawhan lutuson o pasipadan. Muna nga miila si Apostol Pablo
unsa kadako ang kaluoy sa Dios kaniya. Ug dakong katingad-an kay miingon si Apostol Pablo, bisan Pariseo siya, bisan nagtuon siya sa kabalaudnan, pero miingon siya diri sa bersikulo 13, kay dili pa man ako magtutuo, ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Giklaro lamang sa Ginoo nga dili ang imong nahibaw-an sa imong reliyon o pundok o sa imong mga balaang kasulatan tungod kay ang mga Pariseo, letra por letra, mamemorya nila ang mga kasulatan sa daang kasabutan. Kundili ang gitan-aw di ay sa Dios, mao ang imong kasing-kasing. Ug miangkon si Apostol Pablo, Ginoo, reliyoso ako, Pariseo ako, pero ningon siya dinhi sa bersikulo 13, dili man ako magtutuo, ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Ug may numdum usab kita sa unang laray sa mga pulong nga gisulti ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo. Amahan, pasaylua sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Usa kita masayod sa atong gibuhat kung mailhan na nato sa personal gayod ang matuod nga Dios ug matuod nga tao nga mao si Ginoong Hesus, nga mibiya siyang gingharian, nagpakatao nga labing kabus ug nagpakamatay aron pagtubos sa imong kasalanan ug akong kasalanan. Ug mao lamang kana ang makapahimo nimo nga manggialamon. Ningon ang daang kasabutan nga mga buang-buang ang wala makaila sa buhi nga Dios. Wala kita masayod sa atong gibuhat. Ug mao kana ang gikaluy-an sa Dios sa matag usa kanato. Kay kun wala pa kitay personal nga relasyon ni Ginoong Hesus, sama ni Apostol Pablo, sa wala pa siya makaila ni Ginoong Hesus nga iyang personal nga Dios ug manuluwas, mingon dinhi, dili pa man ako magtutuo ug wala ako masayod sa akong gibuhat. Mipadayon si Apostol Pablo sa bersikulo 14 sa 1 Timoteo kapitulo 1, ug gibubo sa atong Ginoo ang iyahang naghingaping grasya nganhi kanako ug gihatagan ako niya sa pagtuo o gugma diha kang Kristo Jesus. Hinaot mga kaigsuonan, dili kita muundang pagpakiluoy, pagpasalamat sa naghingapin nga grasya o kaluoy sa Dios. Matag adlaw gibubo niya kanato ang iyahang naghingapin nga grasya o kaluoy. Mao man ngani nga bisan katong libro ni Jeremias sa daang kasabutan, ang pagbangutan, adunay daghang nakumpuso nga awit. Ilaban na atong mahinumduman kaayo, the steadfast love of the Lord never ceases. Gikutlo kana sa pagbangutan nga libro ni Jeremias kapitulo 3. His mercies never come to an end. They are new every morning. Hinaot dili ka muundang pagpasalamat, pagduol sa Dios, sama ni Apostol Pablo, tungod kay gibubo sa Dios kanimo ang naghingaping grasya. Ug kining maong grasya ug kaluoy sa Dios mao'y muhatod sa pagtuo o gugma diha kang Kristo Jesus. Sa matagtuo nimo sa pulong sa Dios, sa matagbasa nimo sa Biblia, magatubo usab ang imong pagtuo. Ug ginaot mahitabo kana sa matag usa kanato nga sa atong pagbasa, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang atong gugma magatubo diha kaniya, ang atong pagtuo magatubo diha kaniya, ang atong gugma usab sa atong isig katawo, ang pag-awas sa atong gugma sa Dios muawas usab sa mga katawhan sa atong palibot. Maunay naghingaping grasya ningon si Apostol Pablo, nganhi kanako ug gihatagan ako niya sa pagtuo gugma diha kang Kristo Jesus. Salamat Ginoo.
tanan nga emosyon, tanan nga maayong mga gibati sa akong kasing-kasing, gikan kana kanimo, Ginoo. Ang bunga sa Espiritu, ang siyam ka bunga sa Espiritu, gikan kana kanimo, Ginoo. Ug ginaot mag-aabunda kana sa akong kinabuhi ug sa kinabuhi natong tanan. Ang siyam ka bunga sa Espiritu Santo. Nga makit-an diha sa Galacia 5:22 ug 23. O pagkaanindot kung ang Ginoo maoy mudumala ug muhari sa imong kinabuhi sama sa nahitabo karon ni Apostol Pablo. Nga kaniadto maglulutos, kaniadto pariseo, kaniadto naglaban sa iyang pundok o reliyon, apan karon misurrender na. Miila na nga walay laing manuluwas, walay laing Dios kundili si Ginoong Hesukristo. Ang pag-ila kaniya nga personal nga Dios ug manuluwas. Mipadayon si Apostol Pablo sa bersikulo 15, tinuod angay dawaton ug tuuhan sa hingpit ang giingon nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasasala. Ug ako ang labing dautan kanila. Sa dakong pagpaubos, gibiyaan sa Dios ang iyahang gingharian. Wala na'y mulabaw nga pagkamaaghop, pagpaubos, o pagkamanggihatagon sa gugma sa Dios. Sa ang grasya o kaluoy nga biyaan niya ang gingharian sa langit. Usa ka Dios diha sa tulo ka persona. Ug siya mokuha sa unod sa tao. Magpakatao nga labing kabos sa pasungan mo kuyog kanato dili mo minus 33 katuig kanatong mga makasasala. Muunong kanato. Ug sa kinatumyan sa iyang kinabuhi, nagpakamatay usab dito sa krus sa Kalbaryo. Umiila na si Apostol Pablo, ako ang labing makasasala. Ilha igsuon ang imong pagkamakasasala. Ilha nga sa atubangan sa Dios makasasala ka sama ni Apostol Pablo. Ug kung maila nimo ang imong pagkamakasasala, makit-an nimo nga ang Dios lamang ang takos makaluwas kanimo. Ang napulo kasugo mo paklaro lamang nga wala kagyoy natuman nining napulo kasugo. Ang kasuguan sa daang kasabutan, puro kita napakyas. Sama ni Apostol Pablo. Muna karon miingon na siya, ako ang labing dautan kanila. Sa dihang atong ilhon, sa dihang muila ka, muila ako, unsa ikaw ka makasasala, unsa ikaw ka dautan sa pulong sa Dios, mas masinati nimo ang grasya, mas masinati nimo ang kaluoy sa Dios. Pagkanindot sa giingon ni Apostol Pablo diri sa bersikulo 16, apan gikaluy-an ako sa Dios aron dinhi kanako nga labing dautan sa mga makasasala, ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo niya kaniya ug makadawat sa kinabuhing walay katapusan. Ingon ni ana ang kamaayo sa Dios. Ang kaluoy midangat sa kinabuhi ni Apostol Pablo ug maoy pag-ampo nako karong adlaw, maoy pag-ampo sa daghang mga magtutuo niining adlaw nga ang kaluoy sa Dios, ang grasya sa Dios masinati nimo karong adlaw. Nga ang tanan nga makadungog sa pagwali sa pulong sa Dios sa tibuok kalibutan sa matag adlaw ug niining bahina sa kasulatan. Ikaw ug ako moabot gyud diha sa tinuuray nga pagtuo ug pagsalig nga si Ginoong Hesus lamang ang namatay, gilubong ug nabanhaw
aron pagtubos sa akong kasalanan ug sa imong kasalanan. Himua siya nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Gusto ni Ginoong Hesus nga gamiton ang kinabuhi sa usa ka Pariseo, sa usa ka reliyoso nga tawo nga nagdagmal sa mga katawhan sa Dios. Gusto siyang himuong panig-ingnan sa Ginoo. Ug atong nabasa ang iyahang gisulat diri sa pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nakigsulti sa atong mga kasing-kasing niining adlaw karon. Gusto niya nga mahimo si Apostol Pablo nga panig-ingnan alang sa tanan sa iyang pagtuo. Tuhui si Ginoong Hesus diha sa imong nahimutangan karon. Tuhui ang iyang gihimo nga pagpakamatay alang kanimo, paglubong alang kanimo, ug sa iyang madaugon nga pagkabanhaw aron makumpleto ang imong kaluwasan, makumpleto ang imong kinabuhing dayon. O pagkataas sa pailob ni Kristo Jesus kang Apostol Pablo. Mo nga mingon siya, aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo unya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Wala kini kalainan sa kanunay nimong gimemorya sa Juan 3:16 kay gigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga sa samang paagi nga gipadala niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Ang bersikulo 16 sa 1 Timoteo kapitulo 1 susama o gihisgutan sa Juan 3:16. Mingon si Apostol Pablo, hingpit nga pailob ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo niya kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Hinaot ang pulong sa Dios muhari sa matag kasing-kasing sa nakadungog niining maong pagsangyaw, pagwali. Nga ang kaluwasan ni Apostol Pablo, ang kausaban sa iyang kinabuhi ug ang iyang testimonyo may tabo usab sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. May tabo sa akong kinabuhi, may tabo sa imong kinabuhi. Nga bisan diha sa imong nahimutangan karon, mahimo ikaw nga makigsulti sa Dios sa kinasingkasing. Makabasa siya sa imong kasingkasing, makabasa siya sa imong hunahuna. Mahimo ikaw nga mulitok sa kinasingkasing nga pag-ampo kaniya. Nga sama niini. Ginoong Hesus, giila ko nga makasasala ako sama ni Pablo, sama ni Saulo. Wala ako'y kalainan kaniya, Ginoo. Makasasala ako. Apa naghingapin ang imong grasya, naghingapin ang imong kaluoy, nga samtang ako makasasala pa, ikaw nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo. Ikaw gilubong, ug ikaw nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, aron pagtubos kanako. Ginoong Hesus, gituhuan ko ngang imong pagpakamatay, ikaw nagpakamatay alang kanako. Ang imong paglubong, ikaw nagpalubong alang kanako. Ug imong pagkabanhaw, ikaw nabanhaw aron pagtubos kanako. Gituhuan ko kini, Ginoong Hesus, gisaligan ko kini nga ikaw lamang ang akong Dios ug manluluwas. Ginulsulan ko ang akong sala, Ginoo, sama sa paghinulsol ni Apostol Pablo sa iyang kasalanan. Bag-uha ako, pinaagi sa imong balaang espiritu, nga maunay nagkontrolar sa akong lawas,
ug ang akong lawas templo na sa Espiritu Santo. Himua ka na nga pag-ampo, himua ka na nga kinasing-kasing nga hangyo ug pangamuyo sa Dios. Ug dili mapakyas ang iyang saad nga ang tanan nga motuog mosalig kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Ug hinaot ikaw ug ako sama sa bersikulo 17 mao kini ang atong kanunayon sa paghimo. Samtang nagpaabot kita sa pagsakgaw, pagbayaw, sa rapture of the church, sa tanang magtutuo, mao kini ang kanunay natong himuon, ang pagsimba, ang pagdaig, pagbalaan sa Dios. Ug mao kini ang bersikulo 17. Hinaot mao kini labing bililhon nga buluhaton sa atong kinabuhi samtang nagpaabot kita sa iyang hinanali nga pagbalik. Mingon dinhi ang pulong sa Dios. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon, ug dili makita. Ang bugtong Dios kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios magapanalangin ug magapatubo sa iyang pulong diha sa inyong tagsa-tagsa kakinabuhi. Atong padayonon paghimaya ang atong buhi nga Dios. Daghang salamat.หนูอยากได้พ่อที่ดีกว่านี้พ่อที่ไม่เป็นใบ้พ่อที่เหมือนคนอื่นพ่อที่ได้ยินในสิ่งที่หนูอยากบอกพ่อที่พูดได้แล้วก็เข้าใจหนูได้บางทีอาจจะไม่มีพ่อที่ดีที่สุดแต่มีพ่อที่รักคุณมากที่สุดดูแลคนที่ดูแลคุณไทยประกันชีวิต